Pabi Monique, gusto ko nga masayran nimo nga higugmaon ti ka sa tibuok na akong tinabuhi o dili ko ikaw pasipadan. Gigugma ti ka, babi, kay ikaw po ang akong pinakanindot nga nahitabo sa akong kinabuhi. Nagampo ko, babi, o naglaom nga ang Diyos maghatag kanimo og madagayaong panalangin ug bagong nindot nga kinabuhi. Bisaad ko gikan karon nga adlaw nga dili na ka maglakaw nga maginasara pan ang akong kasing-kasing mao ang imong taguanan ug ang akong mga bukton mahimo nimong puy-anan. Atong buhaton ang atong mga bulungtad alang sa usa ka kinabuhi ug tibuok kinabuhi kagugma ang bulungtad alang sa usa ka hangtod sa kanturan. Be, thank you sa pagpangga. No, love kay ko nimo kay bao jud ko ana. Ako jud nakita nga love jud ko nimo nga kita na ko nga responsable kay ka og kay bao ko nga kanang pohol magkapamilya ta, responsable jud ka nga mahimong papa sa atong mga anak pohol. Ako ang promise lang yun mo kay di man jud nato makuan nga love tika kada adlaw pero huna-huna ang ikaw ra jud akong pilion. Kuan man kanang natay maabot nga problema, ikaw ra gyapon akong pilion. If ever na mga kakulian, naara gyud ko. Imo ra jud ko matabag. One call away. Mabinyo na to, Bi. Pila lang ka oras na nagyud ta sa point nga maabot na jud ta. Pastor yung tagsimbahan ron. Thank you for loving. Thank you nga, gipangga ko nimo. Love you. See you later. Padayon kung unsa ka responsable, kung unsa ka nga mahigugma sa imong pamilya, o umaabot na tong pamilya pohon. Kay bao ko nga mas padyug ka nga mupangga sa ato ang pamilya, himuon nga pamilya pohon. Amping kanunay, naradjog ko. Promise. Marriage is not just full of roses, but it has thorns that would test your character, that would test your ability as a couple to solve the problem or mingon ta krisis sa kinabuhi. Sa imong kinabuhi mo ni ug kit dili beta mga perpekto. So gidawat nimo dili lamang ang pisikal. No, tungod kay gwapo, gwapa, dato, pobre siya, gidawat nimo na. But gidawat gid nimo ang tao sa pagkasiya, including her or his attitude or behavior. So hinumdumi mo ni and keep inaot ang inyong pagsaad sa usag-usa. Always put that into action as you continue with your lives. This as a married couple. Amen. Dumating ng tinadhanang pinakamahalagang panahon sa pagsasama. Di ka na mag-iisa.